Igsuon, pabilin lang jud ta sa Ginoo kay si Hesus nag-ingon sa Juan kapitulo 15 bersikulo 5 hangtod sa 6 nga ako ang punuan sa paras ug kamo ang akong mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan kay kun wala ako wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako may sama sa usa ka sanga nga ilabay ug malaya. Pamuniton kini ug itambog sa kalayo aron masunog. Busa igsuon kung ikaw nangalagad man ka sa Ginoo, kung nana man gani kay relasyon sa Ginoo, igsuon pabilin lang jud ta sa Ginoo kay ngano man kung dili ta magpabilin sa Ginoo sama ta sa usa ka sanga nga ilabay na putlon aron sunugon. Ing-ana sad ta mga igsuon, kung dili ta magpabilin sa Ginoo, muukyas ta sa pagpangalagad o mo backslides ta o mopadayon ta sa pagpakasala sa Ginoo. Mas piliu nato ang pagpakasala sa Ginoo. Igsuon sultihan ta kana itambog unya ka sa linaw na kalayo. Pero challenge lang sa tuan na nangalagad ta sa Ginoo. Padayon lang jud ta sa pagpangalagad, pabilin lang jud ta sa Ginoo. Kay kung wala ang Ginoo, wala jud tay mahimo. Diha lang kutob and God bless.